Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mokining sa kalalaki nga taga Negros Oriental ang atong matatampo, nagdasingan nga Alex. I love you, Eileen. Oh, Alex. Mano tinuod, Lin? Nakagusto ko nimo. O kinaot ko nga dawato ni mga akong gugma. Makalitan man sa tanimo, Lex, uy. Hatagi lang una ko gikayon, bi, sa pagkuna-una ini. Mau ba? Nanguyab ka ni Eileen? Ay, lagi bay. Pero, bait ta eh. Makusog ta eh. Oh, ayaw na yung pagsurinder ba eh. Yung anak mo ginang manguyab ta. Kinahanglan mo kita mag-antos. Sige, hilang og follow up. 2, 3, check. 1, 2, 3. Sukto na kaniya. Check 1. Lane, kumusta naman? Ha? Dugay-dugay naman yun ko nga nanguyab ni mo. Hangtod karon, wapag ka maluin ako. Seryoso gid kasi mong tinguha na ako, Lex. Taon, uy. Di may tabo nga manguyab ko nimo kung binuang nining ako diha nimo. Len, maluwi taon ka na ako, Len. Sugta na yung taon ko. Naluoy naman ko magkuna-una ni mo, uy. Sige na lang, uy. Ha? Unsay bot ni mo ipasabot? Uyab na ta? O, Lex. Ako na kang gisugot. Salamat kay Lina. Nga naluoy ragi ka na ako. Ayaw lang bigi ko binuangi, ha? Di na may tabo, Lin. Tungod kay mahal ta kay ka. Congrats, bay! Eh, salamat kay bay. Hindi na tabitaw ka nga. Ayaw lang gid pagpakawa sa paglaom. Kay, sugto na li ka ni Eileen. Agi ni mo bay, lipay kay ko nga, nagkauyab na giming Eileen. Swerte ka ng Eileen, bay, oy. Buhutan ha. Kwapa bagid. Tinuod ning akong nadunggan nga balita, Alex, nga uyab mo ni Eileen. O, ma? Mayo hinuon nga si Eileen ang ibong nauyab. Buot ninyong ipasabot pa. Nga wa mo'y pagsupak nga nagkauyab ni Eileen. Nga naging taon nga masupak man eh. Buutan man ang bata. Unya, kanus aman mo magminyo. Ha? Wa pa na sa mong una mo eh. Ay, pagminyo na mo, oy. Aron makakita na mis among apo. Maayo hinoon nga, way pagsupak imong nga ginikanan sa atong relasyon. Buto kay sila ni Molinoy. Mao ba? Pero mao lagi ay apurado kay si mama nga paminyo na ta kay gusto sila makakita sa ilang apo. Oh, magminyo ta. Ha? Dili ka makigminyo na ko? Kuan, nakalitan mo ko sa kung dabati gikan nimo. Nahigugma man ka na ako. Oo, uy. Nahigugma kay ko nimo. Oh, kun mauna, magminyo ta. Sige day. Akong pahibawon sila si mama ug papa nga magminyo na ta. Uy, mau ba? Magbinyo na ka, Alex? Opa. Maayo hinoon kay naghinam-hinam na kay kung makakita sa akong apo. Unya, unsa may atong buhaton ini pa? Karong gabi, mga tubang ta sa ginikanan ni Eileen. Aron sa butan ang inyong kasal. Alex, inay-inay ako.
lipay lagay ko day. Nga, maangkuntan ka. I love you, Lynn. I love you too, Alex. Day? Oh, Day? Lynn, naunsa mo ka? Oh, nagsuka ka mong Lain man akong kabuhi, dong. Lisuka kong puro laway lang. Kadiyo ta, ako doon sa mama. Basig naunsa ka. Ay pastilahan ni mo, Alex. Mabdos ning asawa ni mo, uy. Ha? Tinuod ka ma? Ay sus, ingon anak, gyud ko sa una. Musuka kog laway. Dong, palitin lang ka akong pregnancy test. Aron at yung mahibawaan ba kung mabdos ba ko? Dong, sakto gid si mama. Mabdos ko. Uy, kumaw na, Day. Happy na rin kumahimong amahan. Yes! Mauna ni akong gihuwat nga makakita na gyud ko sa akong apo. Alex, ati man na intaw ng asawa ni mo, ha? Ayaw intaw nagpaalsa-alsahag bugat. O, ma. Aray! Oh, naunsa mo ka? Aray! Naunsa kay? Kasi ako tiyan, Dong. Wala, basin mga anak na ka, Day. Mo na bayarong buwan na, Day, ang imong gipaabot. Ako na nakakangda doon sa ospital, Day, basin mga anak na ka. Sige, Dong, be. Kay sakit na gid akong tiyan. Kagwapa gid sa mong baby, ay. O man, dili ka managat ron? Managat ko, Day. Kinahanglan jud nga dubliho na ako ang akong pagpaningkamot karon. Kay niya na taon tay anak ko. Kinahanglan ta gatas. Maog yun. Day, salamat kay Day, ha. Sa unsa man? Sa paggatag di mo na kog anak. Salamat sab sa imong pagmahal ug pagpangga nako, Dong. Maayo untag dili ka mausab, Dong. Dili na mahitabo, Day. Mahalon og panggaon ti ka hangtod na sa tong pagkatiguang. Ay matanda na. Dong, wala betay bugas. O wala po'y gata si Inday. Ay. Manguham lang una kong kwarta ni Mama, Day. Saon sagud nga. May tarong kuha atong pagpanagat gud. Kinagsigim sa hangin, uy. Kung mangita na lang di kaglaing panginabuhian, Dong. Ayaw na lang pagsalig sa pagpanagat kay papas mo kita ini. Parihas ron, o. O sana kasi mana nga, nagsigig hangin-hangin. Wa kay kita. Ay, kung na palang unta tayo laing panginabuhian, Day, maayo gid unta. Pero unsa magud ang pagpanagat naman ng akong nakamahuan. Alag ka bala ka, Day. Mabuhi ral kita, ining akong pagpanagat. Dong, usa na magit katuig si Inday. May ihangyo unta ko nimo. Unsa man na, Day? Muadto kog Manila, Dong. Ha? Magunsa magas Manila? Nag-chat man gud mi sa akong amiga nga tuas Manila. Iya ko na kong tabangan nga maka-abroad. Imong yung biyaan din ni Sinday? Dong, huna-huna agod, lisod kaayo ta. Ang pagpanagat ra nimong atong gisaligan. Anong din pagpanagat, Day? Mabuhi raman ta. Buhi lagi, pero daot. Aileen? Huna-huna agod? O sa nakatuig sukatan namin yo? May kausaban ba? Way kausaban ang atong pagpuyo. Pobre lang gihapon ta. Gipulaan na, Day, ka sa atong kahimtang? Gipulaan gyud ko. Gipulaan ako sige kinaon og isda. Madugay matungkad tag himbis sige kinaog isdaan ni. Oh, Aileen. Mao kinahanglan nga mosugot gyud ka nga moadto kog Manila aron maka-abroad ko. Unya ang atong anak, Day. Nung isa man in taon ka, uy. Mabuhi naman na. Kay usa naman nakatuig.
Mukhaon naman nagkanon. Kung managat gani ka, ibilin lang sa ni mama. Ay, di gyud ka papugong mularga gyud ka sa Manila, ha? Dili na gyud dong. Kaya nagsabot na mis akong amiga nga iya kong padaan og kwarta nga akong ipamasahe. Sige. Og tuwa na gani ka sa Manila, day. Ayaw kalimot sa pagkontak na ko, ha? Inaunsa ka man in town, uy. Nisugot man ka nga biyaan lang ang inyong anak. Mahog man og away man kun ako siyang puggan gud. Para masadto sa among kaugmaon ma ang iyang gibuhat mga paglargas Manila. Yun, yabi. Sao naman lang na ron. Ako lang siyang ibilin sa Inday ma kung managat ko. Day, kumusta naman ka sa Manila, Day? Okay naman dong. Ako pang gilihok ko mga papeles aron maka-abroad na gid ko. Mahinoon, Day. Ang atong anak, Mayroon man ang atong anak, Day. O ako lang ibili ni Mama kung managat ko. maayo hinuon dong. Daylin, pag-amping ba taon di, Day, ha? Ayaw ka balaka dong. Mag-amping ko permi. Manawag lang unya ko nimo dong ha kay napamilakaw. Sige, Day. Salamat itaon kayo na humanagid ko sa akong gitrabaho. Manawag kong Aileen. Gimingaw na kay kunyada. Nga di naman makontak ang number ni Aileen. Unsa makinitabo niya? Ay, paabuta lang kay basig manawag rato nimo. Ma, nabala ka na kay ko, ma. Basig kung sinitabo ni Aileen dito sa Manila. Watwata lang lagi. Kay basig naguba ang cellphone ato. Sa nagid kabuan ang nakalabay da sugad sa among panagsulti ni Aileen. Ug hangtod karon, wa gyud nako siya makontak. Sa man sa minitabo niya. Gikalimta na kahapon ni Aileen. Ayaw ka man sa akin at gaya ang kahapon may pag-asa. Usa ka tuig pa ang among anak sa paglarga ni Aileen sa Manila. Ug karon 8 anyos na ang among anak. Ug wa gyud ko'y balita mahitungod niya. Aileen Arilabo Marinog, kun hain ka man karon, palihog kontak ko niining maong numero. 0935-463-8386. Kay gusto lang kong mahibaw sa imong kahimtang ug sa gihapon nagpaabot mi sa imong pagbalik. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.